Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ni tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabin na ninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Michelle, hingkod ang pangidaron, taga Bohol. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta nga bahin sa akong inahan sa ilang mga kaliwatan diri sa Bohol. My last will manggod ang akong lolo, apan wa man kini tumana sa mga igsuon sa akong mama. Aron niyo sabtan, sugdon ko atong didto pa mi sa Manila magpuyo. Tuig 2004 kadto. Ingon ini ang mga panghitabo. Asa tama? Mamauli tagbuhol. Kay nagluya ko ng imong lolo. Ug nagsige og pangita nako. Hala, si Lolo ma? Mong mamauli ta. Kay basin ko nog dili na ko makaabot ni Papa. Uy hala, kaluoy ni Lolo. Mauman ganing pagpanghipos na si mong mga butang. Kay manlarga dayon tag Cebu. Oh, naara si Papa. Nagsige nagpangita nimo. Ay, kinuo ko pa. Kadaot na gud nimo. Shell, amin ni lolo nimo oy. Amin ko, Lo. Dili na siya makaklaro o dili na makasulti. Pero makadungog patingali na sa gusto ninyong isulti. Pa, may anak ko pa. May paulit na ko pa. Lo, si Michelle ko. Imong Apollo. Murag iko la siyang naminaw nato, Michelle. Nagbuka man tuod ang iyang mga mata. Apan usara ang direksyon sa iyang tinanawan. Giprangkahan nami sa doktor. Nawa na tay mahimo sa katiguangon ni Papa. Mao nga paabot na lang yun ta sa iyang katapusan. Ay, ginoo ko pa. Uman lang ta magkasulti dihang makahimo ka pa. Pa! Lo! Ma, magdugay pa di ita dinis Bohol? Maingon-ingon gud ana, Shell. Kay di man ko makaako og biya ni lolo nimo oy, ngayon ana ang kahimtang. Uban na sa tika din hima. Salamat, Michelle. La, si Lolo ko no, Ma. Mila nga no. Wala naman ay magpitik ni puso ni Papa. La, Wala siya maginawa. Wala si Papa. Karon nga nalubong na nato si Papa. Sabutan dayon nato ang pagbaligya sa yuta ni Papa. Ha? Uy, nang. Kinahanglan ba yun nato ibaligya ng yuta? Unsaon pa man di ay na nato. Idali nato og baligya mintras ni apa mo. Og mabahin dayon natong tanan. Ipatas natong tanang siyam ka man nagsuon sa pagbahin. Tisha or rat? supak gyud unta si Mama nga mamaligya og yuta nga sinunod sa ilang mga ginikanan. Apan ang ilang kamagwangan mao naman ni Tingo nga ibaligya na lang aron matarong og bahin nilang siyam ka man nagsuon. Mao nga wa na nahimo si Mama. Dinalian ang pagbaligya sa yuta. Unya, may usa ka igsuon nila ni Mama nga nisulti kang Mama nga doon naman kunoy last will si Lolo nga wa itugan sa kamagwangan nilang igsuon ni Mama. Unya,
Unsa, Freddy? Si Papa ba? Nato last will nga gibuhat niya dihang makahimo pa siya. Uy, wa man lagi na mahisguti sa pagbahin-bahin na to siyuta ni Papa. Kay pabor maguto nimo ang last will ni Papa te. Unsay pabor na ako ba, uy? May gihatag na si aning Papa nga alang nimo. Giapil sa pagbaligya ni Manang og gibahin atong tanan. Pero, nganong para kang mamaraman na, tiyo? Ambot gud kun unsay kasabutan ninyong aning Papa sa una te. Si Papa, uy. Naghuna-huna pa man ato, uy. Kay nga naman di ay ma. Ay, may gamay ragong pabor nga gipangayos lolo ni mo nako kadi adto. Og siguro kay ako mayang naduulan sa tanan niyang mga anak. Og ako'y nakatabang niya. Basi gilantaw tong anhing Papa nga utang kabubuton. Wa ra man gyud unta to nako ba? Pero dito mahilo na sa Papa oy nga wa mahatag nimong angan yang ihatag nimo te. Ay, pasilualan jud ko tiha nga karon lang ko nisulti nimo. Kay nagkauyong masagud halos ang tanan natong managsuon sa gusto ni Manang. Ma, suwayan ka ni mo og pangutana si Tia Mila. Maayo ka ha? Oh, imo na na. Kilapay man gud na nimong papel nako nang. Pauna ang gipangutana mo na kung last will ni Papa. Pero wa man gihapon ay gamit. Invalido na. Kay wa man kapirma ang atong inahan, ana. Kay unsa man gud unta di ay unod anang last will ni Papa nang? May kabilin siya nimong luna sa yuta. Nganong ikaw ragod? Ha? Ka-unfair ana namong uban nimong mga igsuon, Maong gibuhat ko lang kung unsa may husto. Nga patas nga mabahin ang yuta sa atong mga ginika natong siyam ka managsuon. Dili kay mas labaw ang imuha. Nang, Ingnan kung Papa nga ipabasa na og abogado kung wa na siya. O ganong buhaton man kuno na nako, ha? Dili ka hata magubot kung sundon ko ng last will ni Papa. Daghan mong mga igsuon nga musupa ka na, oy. O sana ko. nang, Nagunahon na kang mo reklamo, ha? Ang reklamo na bisan asa. Ha, wa kay mahimo, ana. Kaysa gikaingon ko na, invalido na. Kay wa kapirma ang atong inahan, ana. Naloy ko sa akong inahan nga naminaw sa ilang panaglali sa iyang maguwang. Nga, gilabay pa sa akong iyaan kang mama ang papel nga last will ni aning lolo. Ang akong mga pangutana mao kining musunod. Unang pangutana, unsa man di ay kalig-on kanang last will? Pwede ba din ang supakon o dili tumanon karon nga wa na ang akong lolo kay namatay naman siya? Ikaduhang pangutana, may tugon sa akong lolo nga ipabasa ang last will kung mamatay na siya nga dili sila magkita og si mama. Apan, wa ka na buhata sa akong iyaan nga maoy gibinlan ni lolo sa maong last will. May nasupak ba sa balaod ang akong iyaan? Ikatulong pangutana, may unod sa last will ni lolo nga may luna siya sa yuta nga espesyal nga ihatag kang mama. Notaryado, pinirmahan sa abogado o may unong pakatistigo ang nipirma. Pwede ba di ay nga dili ni sundon? Ikaupat o katapusang pangutana. Gusto unta namong ipaprobate ang last will ni lolo. Unsa may angay namong buhaton og pila man kaha ang magasto. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Michelle. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. O kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami sa kuang partner ang muhatag ninyo og tambag ug tubag sa inyong mga pangutana ug mga problemang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral o drug-related nga mga problema. Muna ay na ninyo og dugaya ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official
writer's page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Wa gyud mo ipsot, way lusot. Kung gusto ipada gyud na. Lain-lain og klase-klase ba itong pamaagi. Pero naami request ni Doc Obra. Unsa to ang request? Kinahanglan nga kumplituhon lang inyong address para mahibalumi og hangtod asang dapita sa kalibutan. Correct. Kaabot lang among programa. Although we know nga anywhere in the world you can hear our program sa Ariman kay naman tay live streaming. Unya kumplituha po ng istorya para matagag kinabuhi sa atong scriptwriter ug sa atong mga talent attorney, no? Yes. Hello to Maria Luz Abelia. Ingon siya, so pretty, Attorney Elaine. Always good ming maminaw diri sa Busya, Sitio Busya, Barangay Magdugo, Toledo City. Ug sa akong Mama Judith, Lolo Fredo, Lola Loding, Lolo Felix, Ate Mary Jane, ug sa akong mga pag-umangkon nga si Giselle Kuling, ug sa akong mga manghod nga si Jessie, Jocelyn Dexter, Lucia, ug especially sa ako ang husband nga si Alan Balbero. Salamat sa pagbasa and God bless you. God bless you, Maria Luz Abelia of Toledo City. Yes, may pagpaminaw ni Attorney Victoria Ababa diya sa Sulup, Davao del Sur. Si Mr. Michael Maligro sa Dipolog City, si Maribet Panilo ug Merlita Bugtay diya sa Burok Burbun, Butuan City, mga Sapin, Bukal, Tinsay, Rigasa, Tinyo, Chilisti, Aliban, Perinal, Biyong, Kodal ug EY family diya sa Buwak, Sugod, Southern Leyte. Maadjong pagpaminaw ninjong tanan diya sa Yes. Sugod, Southern Leyte, no? Ah, Hello ninyong tanan din ha, no? And ato ang letter sender karong adlaw, partner taga Bohol. taga Bohol, no? Punto legal ang problema Yes. sa atong letter sender nga si Michael, no? Michelle. Michelle. Mm. Ang ato ding makutlo nga pagtulungan ko na to ni, no? Mm. Unsa may atong makutlo nga pagtulungan ko? Sige lang, atong importante, Doc. The best lesson ko, no, are often learned in not so good times. Have faith lang yun. Ha? Yes, usahay manggod kani-kaning mga problema na to, Doc. Ah. Sometimes diha man gud ang test of character ba yan na. Diha na nato masuta og makita og unsa ta ka isug, no? Determine, Yes, unsa ta ka kalma ug unsa ta mo handle sa situation. So, resilient. correct. Mao na siya, no? So, unang pangutana sa atong letter sender, unsa man di ay kaligo ng last will? Pwede ba di ay magsupakon o dili tumanon karon nga wala na akong lulo kay namatay naman siya? okay, ang kanang last will and testament katungod na sa usa ka tao nga magbuot, no, nga samtang buhi pa siya, iyahan nang ipahilo na kung unsaon pagbahin-bahin ang iyahang mga katigayunan kung ugaling moabot ang panahon nga mawala na siya aning kalibutan na. So himuo na niya daan, no, ang kanang dokumento based sa mga requirements sa balaod kung unsa ang sakto ug valid nga paghimo sa usa ka last will ug testament. Usually, kung maghimo tag last will and testament, dapat na ay tulo ka saksi, witnesses. Ang kaning tulo ka witnesses dapat dili or walay interest sa last will and testament or mga katigayunan. Dapat saktos pangidaron. Dapat naapoy notaryo publiko. So kaning upat ka tawo kinahanglan naa. Unya, kinahanglan ni pirma ni sila, no, atubangan sa usat-usa in the presence of one another. Nga nakakita silang upat nga ni pirma ni ang katong tag-iya, no, sa yuta katong nihimo sa last will and testament. Unya nakakita pud sila nga nagpinirmahay yun sila as witnesses. Daghan kay nag-requirements, no? Ang mahitabo anang last will and testament, inikahuman ang nagnotaryo, dili pa man na siya ingon ana ka effective. Kinahanglan pa man na nimo ipa-approve good sa korte or kanang atong gitawag na probate proceeding. Kay kumayong kag probate meaning ipa-allow or ipa-approve ang last will and testament. Mahimo na nimong buhaton, buhi pa ka, ikaw nga naghimo, or pwede pud na nga kung kinsay imong gitugunan ana nga inig kamatay nimo, ipa-approve na didto sa korte. Only when it is approved, diha pa na siya mahimong effective ang last will and testament. Ang akong pangutana nimo ani kay wa man ni naklaro sa imuhang suwat ug sa drama nga
Kung unsa kaligon ang last will, ligon ang last will. Pero pwede ba nga dili tumanon ang akong pangutana kanang na-approve ba ni or kabaw ba mo nga naay last will unya gipa-approve or gipa-probate ba ni ninyo sa korte? Kay kung wa ni ninyo gipa-probate, then it is as if there is no last will. Pero og naay usa ninyo nga mututol sa pagbinahinay tungod kay naay last will, dalhon gyud na ninyo sa korte para ma-probate na para kato ang sundon. Kay mao may gusto sa katong ni Panaw, di ba? Kung sa'yo ibot pa sa og probate attorney. Allowance of the will, approval of the will. Okay. Kinhanglan mo gud siya ipa-approve, Doc. By the judge. Hmm. Okay. Kaduhang pangutana. Maoy tugon sa akong lulo nga ipabasa tong last will kung mamatay siya nga dili siya magkita og si mama. Apan wala kana buhata sa akong iyaan nga maoy gibinlan ni lulo sa maong last will. May nasupak ba sa balaod ang akong iyaan? Okay. Kay siya may gitugon, muna akong giingon nimo nga gitugon man kaha. So dapat siya mo'y maningkamot nga ipa-follow to ang last will and testament. Ang ako ang magud usahay ani no, usahay na higayon nga basta wa lang gyud ni nag-away ang mga tagtungod, Dok. Sometimes di na lang nila i-follow ang last will, di na lang nila ipa-probate, sundo na lang nila kung unsay nakabutang sa last will and testament, unya mag-extrajudicial settlement na lang sila of estate. No? Kay kanang extrajudicial settlement of estate para man na sa kanang pagbinahinay ninyo sa yuta nga way last will and testament. Unya, muna lang na imuhang sundo, no? Kay usahay ingon ana ang akong mga pangutana kung nasupak bas balaod in a way, yes, pero kung wa man lang way gubot no sa pamilya, nya musugot rasad sila nga respetaran nila ang will, inanaon nila pagbahin, ikuan gid unta na nila, mo gid unta na ilahang sundon. So dili ra pud na siya supak sa balaod kay wa man pud nyo gisupak ang pagbuot pud sa Ayan, lulo. sa inyong lulo. Wa lang ninyo gipa-approve ang will, pero gisunod wa ninyo gipa-probate ang will based kung unsay gidiktar sa balaod, pero wa pud ninyo supaka kung unsa pud ang iyahang gusto. Pero og naagyoy mututol usa, ipa-probate gud na ang will. Okay. Hmm. Ikatulong pangutana, mo'y unod sa last will ni lulo nga may luna siya sa yuta nga espesyal nga ihatag kang mama. Notaryado, pinirmahan sa abogado ug may unom ka mga testigo ang nimperma. Pwede ba di ay nga dili ni sundon? Kinhanglan, para na ako, no, kinhanglan sundon ang last will and testament. Kaya Sundon those ang are the wishes of the testator, meaning katong namatay, no? But, like I said, naamanggoy proseso para ma-approve and naagyoy power, naay authority ang kanang last will and testament. You have to go through katong proceeding nga akong giingon nga probate proceeding. Yes. Ikaw pa ito katapos ang pangutana. Gusto unta namong ipa-probate na giday, no? Ang last will ni lulo. Kaayo, Sa may sakto. angay namong buhaton ug pila man sab kahay magasto aning probate attorney. Agoy, ang sa probate proceeding magdepende man na siya. So andaman ninyo ang last will and testament, no? Kung kinaay nakabutang dito sa last will and daman to'y gitugon ang imuhang lolo, namang siya isa, no? Ang imuhang naman to'y gitugon isa, imuhang lolo, no? Nga kinsay mo pakita atong last will and testament. So pwede na niya ipa-probate dito. Niya sa last will and testament nakalista man na ang mga property. So magdepende na ang bayranan based on the zonal value sa properties. Kung pilay nakabutang dito. So di ko katubag kay magdepende na unsang properties ang nakabutang dito ug tagpila pod. Okay? So, mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy na kutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Og kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide. Tatak RMN. Daghang salamat ug maayong adlaw.